Iso da ito ginalami kini kumparik nga duwa. Paring tami kini paring duwa ket mabising kami na paw. Sumugba kami man ket tagpatinggal lang siguro dito yung video tayo na paw. Hindi kami makakabukab ga na siya at dito so nga patinggal lang ti video ko midto yan. Like and subscribe. Don't skip the ads. Tano adumot ti umunod kanya may. Ket tagyaman kami. Diyos ti kumuyog kada kayaw. Amen. Sige pare, patug mo man ang tanalata nga kapul to Paul. Sa ati tinalami nga painalo na pa. Una yan. Sa ati tidakkel ako na yung analang dakkel. Pagita pa na imbag nga bigat kada kayo mamin nga kaparparalan, kakabsat, karkarubakas kada kapurpuruan. Ket arti kami man kini parek way gawin. Ta di kalmaan na doon na alam Tatapang kami man nagkalapain. At dati muna nga kadwami nga may nagpakatayin. Ni kumpare ni nga ka. Tume. Ket intayon na po tani kumparek darjay nakaprepare tabukol nan. Kadwan da kami kumapaw, danggayan da kami manang kini kumpare nga parparalan. Teon. Ket dati ni kumpare ko nem minsaruwag na ngumurante. May na pa binutuugan na bago na sinaruagan tadda kan umala nga hitaw. Yato paray nga birada manan. Hitok tay. Hito. Sige raw kamulumaw naunata nala. Pamikano sa ruagan na din pakat ni kumpare main tadda kan ipakat na di nga bali manay paray. Pat tanaw. Pat. Sigurado mo lang aja nga damala tayo. Tay gaayam dagi tay tilap dito tay tay sumunga ta. Nalalapog bagi diya. Kaya na po. Nanggayan na kami katalaw dati. Gusto yung mata ni paray. Jay. Sa ruwak takaldeng. Mati kalding ata sa ruwagam. Sa ruwak ko. Kaya na po. Pag nantayo nga di tayo makadantan di sa kinakatamon paray. Maraming ko pala. Pagmakan mo tipang pagpaglam kanya may tawag tumay. Kaya si Digod na po. May pakatan ni kumpare mi nga tamay. Kami sa kawagan langay. Kaya tiso da ito apo ti tiron ni kumpare. Muna nga pakat ni paring tumay. Tiron na ni pare Joey. Pare Joey. Tiron paray. Surbula ma, ano kama paikis mga tabukol kalaki na kumparay. Ala. Ulit. First income. Income tax. Naglayang na parang. Tiniban na niya. Pinagkamkamulit ka niya. Ay sa duwa dagam gabay ka. Nagkapay matin, di nga narit na di maisan. Hindi ka narit na, tamo lang garutin narit na. Alangan may sarang nagamatakon. Sayang maayo may samparay. Ari. Taon pa lang tikota para ni Dusik. Dapay. Ay, parang. Din. Tanalam. Nalak. Taon ti ka. Ay, batait, pare. Si dalat tatoy. Pwede, isakat ka gudwa taon natin ay. Kasano aja nag-order na kanya ta paray. Ay po, orderan ka ah. Dapay paray. Paray. Kuno nagkaroon tilapia ko. Awanan ko na natatay ni pare Joey. Basta adda pa lang gaya mo dito. Umunod siguro ti tilapia ti urang na ba? Ada nga talaga. Lagi ko agad yung si Mirok yung tikangkong ya. Sabay iso pati medyo kadakdalanda ka naalat taw eh. Ayos sa paray. Yung dalam ata. Inis na dalam ata kung anong rolling ko. Tiba yung paray. May isang dago sa akin. Tampugan. Kadabutsugan. Itlugan. Munong itaon na ta paray.
Gamot siguro ti kuha natin tao mo siguro ti ano ba? Estimated kuha. 1 day old. Oy, Tagduwa pa kayo pa rin tama alam. Una. Siri. Patulang na ka. Kunti ko Take. 2 months. Goods. Hindi mo lips to lips dun paray. Hindi ka pa nakabras. Palaga, nga ko na ni parita. Ay. Kahit suday ito na po tinalame. Tiltilapya. Bali duwa di na sarwagan mi apaw so ati tinala na. Katada pa na bati nga pakat mi nga talaw. Sarwagan naman na ni kumparay. Yung sarwagan man na po yung pakat ni kumparay. Kasamsam mo kanti pang turturungan na kanya may. Ano gitay? Turungan natin. Kung parita nga. Maap ya. Maat. Nga manyakis. Barata mong paray. Nalalapog ata timala naman ayun. Tawas, palpak. Batit. Batit ka nagpigsa ti kakubor na rin. Nagkadupay na nga nanda niya. Paprabaw. Ano yun? Yay? Yay? Batit. Awan, pare puro ka. Puro dua taon na ya pare. Adi ko magtaon 18 ka kasi 21. Meron una ito. Magandang mga kapilitin. Hindi ka nakabapatid kasi nila ko balaalan. Alam naman di maalala. Data. Nalaing talaga ni kumpare. Pare. Kailangan makainutad ta pare. Ba't pinangtugtol lang yan? Tugkol na ulo na pare. Mabatit lang. Nakisang niya. Nagkataon talong tagtagaws. Laing ka. Laing sama-sama pare na eh. Virgin na kan sama eh. Dalo lang ay kanya na siya kapat. Pakanyam. Hindi ka pare. Uy. Pat. Ay, dua Ay lang. duwa mate. Galing ka pare. So titi may kakakuha na po. Ang kapat. Tiba yun pare. Hindi pare. Tuya langan para pidot. Okay, pare. Ano pare? Pagti manain. Nakibungon. Sa kibo mo ka na kuna ni kumpare. Sa kibo mo. Kaya? Palapal mo ko doon. Ne. Tantaman paray. Laman, takitantaman na ta hanala na. Nalastog mo tantaman na. Bitay sa kibo mo kuna na dakil gayam. Takong kuna na ya. Meron ko na pare. Ay, ini busday kangkong na paray. Dahito yan na po tilas nga sarwangan mi kini kumparen. Malpas dato inoon pa'y maala na awid na po ta kakabukab kami manan. Paray? Ay bulos mo na tagi pulong. Ay mabali na ta. Kati so dahito na po ti panglas nga impakan ni kumpare. Kaduma na alamin pang talo mga kilon. Goods man nato iti kabukab ni kumparen. Manan pare, dati pare. Bati nga talaga. Sa kibo mo pare. Sa likad mo. Ni kumpare. Pare may. Arjay ni kumpare may. Pang kano maki-birthday, pang kano dumawat ti makan. Barbarang da kano madawa na. Pare! Lalay ngam! Nagbayag mo ni kumparen pare nga na panakipunsyon. Panakipunsyon ni kumparen tani apaw. Karkarubad tani apaw. Amamuna ka numay. Di bagbaginan sa malatin sa lakan na jayan. Pare. Samot din ti bali 5 samo nga kilo nga litson ti kinman man. Bad mic. Nagbayagan na ya. Abisina kong ka. Panakipunsyon ni pare may apaw.
pinapuskol na jiro pa natapang kanong mga am. Uri ka umatay. Da paray. Nada abaw. Nya tanah kasi lupain. Asin. Natalabagbagin man lang tin sa lakamon. Asin mo lang sintak kini kung tumawat ang yun, pulutan dagi kini no. Kaon na itulin da gini pulutan da jaya. Ha? Kaon na itulin da nga pulutan da. Da, haji bagis. Kaji ko man ah. Pulutan da karod. Iso da ito yung ginalami kini kumparik nga duwa. Paring tami kini paring duwa kat mabisin kami na paw. Sumugba kami man kat tagpatinggal lang siguro dito yung video tayo na paw. Hindi kami makakabukab ga na siya at dito so nga patinggal lang ti video ko midto yan. Like and subscribe. Don't skip the ads. Tano adumot ti umunod kanya meng. Katagyaman kami. Diyos ti kumuyog kada kayaw. Amen. Sige pare, patug mo man ang tanalata nga kapul to Paul. So iti tinalami nga painalo na po. Una yan. So iti dakla po na yung analamay. Dakkel. Pagita po.